Upat ka lalaki na tabunan human mahugmak ang tunnel sa Santo Tomas, Davao del Norte. Dugang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Yes, Real, sumala pa nga nag-treasure hunting ang upat dihang nahugmak ang tunnel na sayran usab. Nga giisyuhan na di ay og stoppage order ang pagkalot sa maong tunnel apan nagpadayon gihapon ang operasyon. Alas 9 sa buntag kagahapon, dihang nahugmak ning tunnel nga nahimutang sa residential area sa Barangay Kinamayan, Santo Tomas, Davao del Norte. Kinihuman mibigay ang timber. Upat ka lalaki kinsa gituuhang nag-treasure hunting ang natabunan. Kining si Hoang misulay og luwas sa kaubanan apan naangol usab siya. Matud niya, napugos daw sila nga dawaton ang trabahong tigkalot sa maong tunnel kay naundang ang ilang trabaho. 250 pesos daw ang bayad kada adlaw kanila sa tag-iya. Gitawagan na lang ko nila nga kuan. Nahugmak daw ang bangag. Yato ka. Roman, Nagmoto gi-rescue na kung naa si lalong. pero pag-rescue niyo, Moto natagakan po kog yuta. Moto wala po ko ni padayon. Nga diri taman sa hawak. Nalubong sa kuha. Moto akong anak nga. Ko pala bahalag mosamad ko. To gipugos na ko nagbira. Muni nga nakuan siya nalisa ba. kaganihang buntag bilusad og search and retrieval operation ang otoridad. Given po nga wala na response ang ato ang mga possible victims dito sa ubos, na-decidean karon sa grupo sa ICS nga from rescue operation will proceed to retrieval. Gibana-banaan nga 96 feet ang gilawmon sa gikalot nga tunnel sa upat ka mga lalaki nga natrap ug sa karon padayon ang gipahigayon nga retrieval operation sa otoridad. Ang upat giilang sila Jeric Marquez, 23 anyos, Dindo Pañares, 18 anyos, Rostum Racho, 18 anyos, ug Kyle Castañares, 18 anyos. Magampo siya unta ko nga mabuhi. Kaya naapaman sila dito sa ilalim sa timber ba. Ang kalaban lang nila, tubig sa ilalim. Okay raw, di siya makuan, maabot sa tubig. Ginawa gito sila ma'am, kaya may host sila nga makuanan sa taas ba. Ang amuha lang yun ma'am, na makuha lang yun sila. Walay tatsa, buo lang gihapon sila para mapahimutan ko na among mga ano. Sa pagsusi, giisyuhan na di ay og stoppage order ang tag-iya sa tunnel ni atong April. Water refilling station daw ang giaplayan sa tag-iya sa pagkuha og permit apan naghimo di ay kini og tunnel. Kini gitagaan na danog stoppage order. Gisige lang gyapon. So mao na ni karon ang leksyon sa tanan nga mga naga-adventure aning kuan nga pangundang lang mo palihog. Riya sa ato ang pagkuha nga impormasyon sa karon no, gisuspend una ang search and retrieval operation sa otoridad dinhang dapita gumikan sumala pa sa authorities nga delikado manggod kung ipadayon pa nila ang pagkalot sa mong area gumikan residential area. Daghan ang maapektuhan nga mga properties ilabi pa nga digkit duol ang mga balay-balay sa maong area so posible nga ugma na lang sa buntag ipadayon ang operasyon. Real. Okay, daghang salamat Jandy Esteban.